Ako ang mga kape pero mga himat yun. Bubuanan jud. Haluya. Ang kaluoy sa kong kape. Mga dahon o. Laos na jud. Luoy kaayo. Tapos unahan ng laos. Riyaha o mga kape sa dinhi. Di pantanong. Dagko na sang ako ang mga kape. Bubuanan na sad. Kaya nangamatay ang uban. Di ari o. Kape nang yuskos. Yaga po sila sa kasagingan. Masa ni magkapihan din eh. Tama to sunahan. Di ari na mga kape. Dagko na unta ang kape. Naman sa kamatay. Kasi mga kapihan na mo di aring ilamsad sa kasagingan. Bubuanan gihapon. Sus kaluoy, nagpiyos ko sa dahon. Kape gagmay pa. Naglisod yung taon. Bubuanan sad. Dari-ari. Gagmay pa. Grabe kaluoy sa mga kape. Nanguyos ko sa dahon. Bubuan ko lang yun ni. Kapait sa kainit sa panahon. Nangamatay yung among mga tanong. Dagko na kaayo. Wala na dyan bunga. Grabe kapataya. Ito pangatos unahan.